Si Istong nga guwapuhon, wala gani ka eskwela. Wala siya'y trabaho, wala sa siya'y asawa. Nakahukom, manimpalan na lang siya. Milarga sa Manila, sa Maynila siya milarga. Damay putos ang iyang dala. Sa Maynila is water ang Pinoy ananiya. Kay dituan diwan it ang iya nga sistema. Isulod siyang trabaho nga illegal delikado. Nahimo siyang drug pusher, nahimo siyang drug pusher sa Cebu ug marijuana. Nadakpan si Istong, natiklo, nadisgrasya. Didala sa munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa ilang silda. Mga lawas ipalabay, lawas ipatik-patikan,